Kapulisan sa City of Naga aduna nay kopya sa pipila ka CCTV footage nga posibleng makatabang pagtudlo sa responsable sa gayong pagpanghilo sa mayro sod sa subdivision hinahimutang sa boundary sa City of Naga ug sa lungsod sa San Fernando. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem! Yes, naglaom ang City of Naga Police nga ang maong mga CCTV footage ang makatabang sa mga pagsulbad diha sa problema nga gitubang sa mga pet owner ug sa mga hayupan human nga pipila ka mga iro ang nangamatay diha sa sud ug gawas sa subdivision sa may boundary sa City of Naga ug sa lungsod sa San Fernando nga gipangdudahan nga gipanghiluan matud sa kapulisan nga kapin sa 30 na ka mga iro ang namatay sud lang sa pipila ka semana. Wa lang una gipaklaro sa kapulisan ngadto sa publiko ang ilang nakuha nga CCTV footage aron di makompromiso ang gihimong investigasyon. Matod sa hepe sa City of Naga Police Station, Police Lieutenant Colonel Junel Kaadlawon, nga sa usa ka video makita nga dunay tawo nga mipakaon sa iro ug pagkaon nga pinutos. Kini ang gidudahan sa mga molupyo nga posibleng may hilo. Ang pagpakaon nahitabo sud sa subdivision. Gila pa karon sa mga pulis ang maong tao aron masuta kung nang hilo ba kini o tinarong nga pagpakaon lang yun sa mga iro. Sa video nga kuha sa mga netizen nga gipost online, sud sa subdivision makita kining mga iro nga nanagluya og taod-taod na matay. Ana usay usa ka iro nga nagkirig-kirig pa ug nagbuwa ang baaba hangtod nga namatay. Gisugdan sa mga pulis ang investigasyon ni adtong Pebrero do sa dihang adunay nagpablatter kanila. Kauban ang organisasyon nga ang kausa pagproteher sa katungod sa mga hayupan. Plus sa mga homeowners nga basin og nay mga personal sila nga CCTV makahatag og investigasyon na to ba. So far namin nakuha nga mo to among gitutukan posible nga moy nagbutang sa mga pagkaon nga moy nakaon sa mga ero. Sa posibleng hilo, sir? Posibleng hilo. So gatuan gidayon sa atong atong investigador. Kaya nakita ngadto nga nanay gipanglubong nga mga iro nga nangamatay. Ang katulang homeowners nga iyang gipakita iyang iro nga namatay. Gituyo pag-adto sa Regional TV balitang Bisdakang Subdivision apan gidid-an kami sa gwardya pagsud kay gingon nga ang in charge nga moatubang sa mga sakop sa media naka-on leave. Apan ang mga mulupyo gawas gyud sa subdivision ni Tugan nga sa kapin o sa kadusena ka mga aspin nga makita untang musud gawas sa subdivision karon duha na lang. Da babaw. Susud sa subdivision? Pag usa ka nagdagan siya pagawas, Daga nagbuwa ng baba dayon kirig-kirig diha. Buwa niya mga ang gito mga tungas oras gito niyang kirig-kirig. Nuoy lagi kayo. namatyan usab og binuhi nga aspin ni adtong Sabado kining nagpuyo gawas sa subdivision. 4 days naa siya diha. Magsige lang siya tago. Then mo gawa siya didto. Diha lang siya kutob sagdanan kanang asa mo ning naog. Then mo balik siya diri among pakanon. Dili na siya mukaon. Pag abot sa 5 days murag Sabado ata to Sabado. Na diha na siya namatay. Dahil paggawas, pagbira. Gibira na mo diri. Presko pa kay siya pero ang yang ilong lagi dagan kayo ko ang dugo. Ito yung duda mga Gihiluan. Kining tindira mitug usab nga niadtong Sabado, tulo sa upat niya ka mga binuhing iring ang nagsunod-sunod og kamatay. Nagsuol ko 20 pesos kay iro malubong. Luoy lagi kay sa kong iring ni gahi lang kalit. Pero wala siya gabala-bala. Wala gyud siya na unsa. May kayo sa glawas niya namatay ra kalit. Sunod na tulo o sa kadlaw lang tulo. Oh, tulo ka buok iring namatay. Samtang nagpadayon sa pakisusi ang kapulisan, dihimo usab sila og clean up drive niadtong Sabado sud sa subdivision. Uban sa nagdumaan niini, organization nga nagproteher sa mga hayupan ug pipila ka mga homeowners. Para nga makita po nato napabay mga pagkaon nga nanganabilin nga posibleng makaon sa iro nga mamatay. So far wala mi nakita at the same time wala po nakita pa nga mga additional nga nangamatay ngayon. Lahan nakigilay na usab ang City of Naga Police ngadto sa City Veterinary Office alang sab sa dugang pakisusi kun hilo ba gyud ang hinungdan sa mga pagkamatay sa mga iro ug iring. Samtang lagikan sa dakbayan sa Naga labang ta dinhi sa dakbayan sa Subo pahimangno ngadto sa mga motorista nga magagian dinhi sa Daan Gorordo labi nagikan sa minang bahin padung na sa bagatang bahin nga makasinati gyud og paghuot-huot gamay sa dagan sa trapiko tungod sa nisinating disgrasya ning bag-uhay lang tali sa usa ka motor o usa ka SUV. Hinungdan nga atwa usab makita karon nga dunay gyud
huot-huot sa dagan kay nagpaabot pa usab kini sa traffic enforcer nga maoy muhimo og sketch alang usab niya kung posible ba magsettle ra ang motorista og kining sakyanan nga naa sa tong atubangan nga dapit. Nung danlan pay mang nausab sa mga motorista nga mas maayo ang defensive driving og stay safe kanatong tanan. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Tumabok.